Hello, good morning. Na ako diri karon sa Vice Mayor's office. So, nindot na rin napita. Dinhi ko nagpauraray. Kadalaag rin nindot na rin napita kay free ang wifi. Hi kaninyong tanan diha. Di ba? Di ba masayang buhay? Oh, tingnan niyo yan. Tanawan ninyo. Di ba? Mo yung mga hitsura, hulagway, anong mga tao nga mo itig pamanday sa mga balaod ni ining lungsura. Picture lang sa inyo. Live na iya? Dila eh. Gi-record na ako. Edit na yun. Edit na na mo. Hello! Hi! Sa tanan. Sa tanan nga galatagaw. Kaya maglatagaw mo, doon na mo income. Di ba? Pa-video-video lang, edit na yun. Oh, di ba? Mo ni mamahaw. Dili kalas og bugas. Ano siya? Tapulan maglungag. Managiingon nga tambok dagkog lawas apan ulsiron. Manay mo kumpiyansa sa lawas. Ang uban moingon what you see is what you get. Dili sa tanang higayon. Because sometimes what is essential is invisible to the eye. O di ba? Kung baga sa dagkog lawas, abi nimo og kanang ligon apan apyogon. Kada bitaw mga dagkog lawas matingala mo maghinuktok ng daplin. Sampitan na yung kaon kay gikabuhi na. Oo. Nabi nang maghinuktok na, delikado na yun na. Oo. Padadin yung habak. Ay, Diyos ko, Lord. Di ba? Lesson of the day. Mamamahaw sa di pamulakaw. Case to case basis. Pwede na di mamahaw basta sa imong adtuan doon ay pamahaw. O dili ba kung kinsa to imong adtuan, sa di pa kakaadto imo nang tawagan. Paglungag daan kay ni ana ang kumakaon. Bitaw. O pasensya na mo kay kani po nagyaw-yaw rin sa inyong atubangan gikabuhi na sa niya. Bitaw mo pay pagpamahaw na mo usa kalamian kayo nga pamahaw diin adunay tinulang isda. Labas nga isda bisag wa mi dagat aning Imelda. Basta doon na gyud kay kwarta makapalit gyud ka. Siyempre matingala mo ngono na abot ang mga isda din wala man may mga dagat. Mo nagingon nga magkambyo rami. Kung wa mo yung mga salagon diha, kanang inyong isda ato ng kambyuhan. Ana na siya ang panginabuhi. Lisod pag sila magkaog isda diha, di ka mo sumhan. O, dada ninyo drink uban. Kung di mato, hala sige. Ingna ko kaya, ato ang i-rescue. Ang daming mukaon. O, di ba? Pampagood vibes atong mga nag-uol diha. Ay, masigul-guol sa kinabuhi. Daghan kay mga rason nga paun sa kamalipay sa kinabuhi. As long as wala kay taong ginaligsan o kay taong ginapasakitan, bahala pag dauton ka ng mga taong way alamag, wa kabalog unsay tinuod ug unsay hinungdan. Sagdihin na sila sa mauna na sila matiguwang. Kaya mga taong way pakialam nimo. Anak maghugot na puta diri pertir bang luaga. Oo, naana na magugoy na ni magkana magyaw-yaw bitaw kag ikaw ra isa.
Kaya kada bitaw sa radyo, may sige kagyaw, may sige katawa, murag yung kagbuang in taon. Ikaw ro isa. Pero nindot oy. Nindot ang iyong nana. Unahan mo kabuang ba? Kung kabuhion ka niya, kabuang mo na kadi ka madali. Kay naanad. O di ba? Ay, kumpiyansa ning dagko nga naong kay wani tarong kahon. Bitaw. Tapulan lang mulungag na daghang bugas oy. Na daghang bugas, na daghang bugas gipanghatag. Kay tinapa. Napay tinapa, na noodles. Kumayo mo laing nako. atong sulungon ang foundation ni Vice. Ay mugsaba kay musunod niyang uban. Mo declare niya as like state of calamity. Oh, di ba? Diba? Anak ko ba? Anak ko ba? Naglaag ra ko diri kay nakoy klase unya. Tanang maglaag-laag dili ta magsigmukmok anang kwarto kay mukha na taglain. O pugi ta katapad agay. Lain mo naan. Laing lami. Makaniwang. Oo. Bintahan ng tambok ko no kay matod pa nila. Kung yubiton gani mo, biyayon mo, tungod kay tambok mo, di mo angay masuko. Di mo angay nga kanang magyugot ana nila. Angay mong magpasalamat kay ngano sa timpong tinggutom kanang mga niwang mamatay na. Apan kining tambok maniwang pa. Di ba? Lamang tayo diyan. Mo na nga kung naaga ni hulaw nga umaabot, pagtigom mo daghang buyon. Pagtigom og daghang bilbil, kaon og banat, hala, habhab taman sa ginhawa, mintras na apay kalanon, magundang ugwa na. Sa tinggutom, igo pa lang pagniwang nimo, mo pay pagkamalnourish nimo, ang imong mga ginsakpan to na. Gihubkasan na. O, di ba? Ganern. O, di ba? Mo na nga. Huwag niyong laitin yung mga matataba. Mapagmahal yun sila. Kaya kung inyo nang higugmaon ng mga tambok, kanang ilang mga tambok, ihatag na nila sa inyo ha. Problema de problema de na nila og kanang lami sila mukaon. Ang problema naman na kalanon. Kaya kung pa imo nang kanang naingong bagbaboy nga pasawan, anna. May pay baboy ikabalik niya. Padag ko eg kilo. Ang baboy bitaw inog baligya pagkanon yun og daghan kay aron yawat lang mo bugat-bugat. Mudugang og tagpila ka kilong kabugaton. Pero kaning tawo, sos. Idaro na lang sana. Okay, sige pa good vibes sa tanan. Kumusta naman diha og kung na may mga problema ay gunaw na ng problema. Pasag di mo problema, ang problema ang magproblema giyaha. Kay matod pa, dili problema ang usa ka problema kung walay solusyon. Ang problema gani nga way solusyon, dili na siya problema. And wa kay laing mabuhat ni anak gawas sa pasagdan nimo ng butanga tungod kay wala kay mahimo ni anak. Di ba? Pariha ng pangutanon ka. What is your problem if your problem how do you face your problem if your problem is your face? O, di ba? Dawatan ka matuoran. Kay, pwede ka na mga artista oy, sa pelikula. Pero kontrabida. Or dili ba o man himong sulugon. O di ba? Daghan dili man ta na nag-artista mga gwapa, di ba? Na mga artista nga katong na mga unggoyon og nawo. Na mga kabayoon ana. Pero hisikat sila tungod kay kinahanglan magud po to kay basta niya magtanaw sa salida puro magmugot tanan. Oh, pare aning namunga, artista hono na sad ni siya. Wala pa lang nila na discover nga mo ni siya ang kanang most talented talent nga wa pa nila na discover. Tigkaon ana. Bisa pag diagdahon mo kaon na. Oh, ingon ana, di ba?
Kung kinahanglan pa mong talent na pa rin, na ko'y kaatbang din yun. Lain sa angin nun kay di sa gusto mag-artista. Dagko man nag-income ring dapita. Ang mga artista ka dagko kag income bahala. Himuon kang kanang murag sumbaganan si paunon. Dagko mag-income na hala sige na lamang. Basta kay dagko kay mga balay, nindot kay mga sakyanan, pag abot sa set tara gisipa ra. May panis Madam Lily kay murag mao man siya si Tiger Lily. Hindi ko si Sumalidon. Si Lily Cruz. Si Lily Cruz. Gilubong yung tanong. Sulong-sulungon. Buhay ko yapon. Uy, tumatay mo si Gardo. Oh, ingon ana. Buhay ko yapon. Klaro, tumilaha. Sige, maghimo taga to ang kaugali yung salida kanang kay kita director kay para dita magkuan magugtas. Ito makasakit ay kasing-kasing pa rin ubang salida oy. Naunsa pa rin ubang diba director oy. Mission. Ako sa mission ta. Di man lang bisag naa na gyud nadakpan na gyud diha di. Paikyason pa gyud. Kaya nagluba-luba. Nagubi. Giayo nagluba-luba na buhi pa. Oo, basta di pa musugot ang director mamatay, di pa gyud mamatay. Ay nako. Manang ako sa di lang kumutan og mga salida, mga teleserye nga mag ugtas ni akong dughan.